Amo ni si Efren Bata Reyes ring napita. Oh. Okay kayo. Wala sila na kaila si Modul, paila dul. Ako na si Kuan DJ March. Tulad ka guys, bingka. Ugman sanitas. Bingka! Sang lamia mo na. Oh, mo na siya. Sampul. Bingka, bisag asa, bingka, perting lamia. Namig music video sa among buhaton nga kanta mga kabingka. Siri dapita gapon sa may bypass, no? Tasa ko siri dapita mga kabingka. Perting yung kapuya. Napakyas dito mga kabingka, ano? Napakyas ko din dapita mga kabingka, pero okay lang yapon. Gamay raman yung agwat. 2,000 years later. Yo, what's up mga kabingka? For today's video mga kabingka, muadto to karon sa Katalunan Pequeño mga kabingka, kay na ako usa ka atuon dito mga kabingka, okay? Akong atuon karon mga kabingka, usa sa pinakamalupitan nga mga rappers diri sa dakbayan sa Davao mga kabingka. So dito ta dapita sa Katalunan Pequeño karon mga kabingka, na ako karon diri sa may Bangkal, Davao City mga kabingka. Dito dapit nga side likod mga kabingka, dito dapit ang bingkahan sa Bangkal, no? Kung kahinumdum mo atong kanta na ko bingka bisag asa na dito ang tag-stress kanta mga kabingka. So i-update mo unya mga kabingka kung unsa dapita, kung asa to dapita ang akong tuon mga kabingka. Peace out.